Okay, mayang mudto na usab kanatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayang mudto world, mayang mudto universe. Ana na punta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Mabino adlaw na usab karon nga Lunes, dili Martes na taron higala. Pizza uno ni ining bulan sa Hulyo na, pastilan mga higala, no? Di na matabang, no? Hulyo na gyud, no? Dili na matabang ang panahon. So musugod na gyud, no? Kabalo kag unsay nakamahinungdanon ining adlaw mahigala Hulyo 1, musugod na ang mga bag-ong napili pag-usab, no? Katong na newly elected ug na re-elected, no, officials, no, sa nasod nato ato mga bag-ong senador, mga bag-ong congresswoman, congressman, mga bag-ong napili nga mga gobernador, vice governor, board members, bag-ong mayor ug mga konsehales bag-ong napili. So lingkod na gyud sila mga higala, no? So congratulations, doon ako'y kaila mga higala nga first ko na siya na newly elected, no, si Congress Councilor, si Councilor kuan mga higala, si Councilor Jing Gumba. Congratulations ha. Og ingon man usab ang newly elected pod nga first district congressman, si congressman si hindi na kay elect, no, si Congressman MMEY. Ayan, no, nahala, no, may mudto na kanatuntanan og happy kanang sa maning tawag ito ng happy starting, no? Malipayong pagsugod, no? Malipayong pagsugod sa ato nga mga bag-ong napili nga mga opisyal sa ato ang mga mga posisyon sa Pilipinas. Nahala, no? May mudto kanatuntanan og sa ako nang ginaingon, we're so happy. July 1 karon magsugod na sa ilahang pagdawat, no, pagpasan sa ilahang tagsa-tagsa ka mga katungdanan. Nahala, no? Okay, are kita mangigalaw sa atong saint of the day. Bayno ang atong saint of the day karon July 1, mao si Blessed Junipero Serra, no? Bayno na tao kini si Blessed Junipero Serra niadtong 1713, namatay niadtong 1784. Taga Mallorca, Spain kini siya mahigala. O niya nagpamembro kini siya sa Franciscan Order o gifted kini siya o maayo kini siyang musangyaw, no, gifted with good preaching. O niya nagikuan kini siya mahigala, nikuyog kini sa misyon sa Mexico. Laliman ka mahigala, naglakaw sila 250 milyas niya, nikuyog siya sa expedition to what is now California. Di ang mga pioneering group ng higala, no? O niya, another mission were founded dito sa Monterrey, San Antonio, San Gabriel, San Francisco, San Juan Capistrano, San kakauban din niya mga higala, no? Kini si San Buenaventura o daghan pa mga misyon. O niya, came back to Mexico City to back up the legislation bill of rights for Native Americans. Unya journey nagbiyahe kini sa mahigala, no, nakig-asidang sa katugnaw o sa kagutom nya, nakapamunyag ni sila daghan kayo tag thousand mga higala, no. Unya he won the love as sweetness, no, na nagustuhan kini siya sa mga tao. Gani sa dihang namatay kini si Blessed Junipero Serra, dingi kaguol kini pagayo sa mga tao niya. He was buried at Mission of San Carlos Borromeo, Carmel, and was beatified in 1988. No, sa karong adlaw mga higala, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Blessed Junipero Serra. Hala, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Abino arita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Archbishop Medifel Billones of Haro
no, mudawat kini sa pallium gikan ni Pope Leo. Nidawat di kahit kan mudawat, midawat na mga higala, no, kini sa Archbishop Medifel Billones Saharo sa kining pallium gikan ni Pope Leo, no. Karong adlaw mga higala, no, ayo inaatong nakalabayang Sabat Domingo, naatong nakalabayang Domingo dito sa Basilica sa St. Peter, no, dito, no, niya kining palio mga higala nagkahulugan kini nga si Archbishop Medifel Billones in communion with the Pope gid siya, no. Unya balita diri sa Manila mga higala, aduna na karoy mga exhibit in honor of Pope Leo XIV, no, na kini karon nabutang sa kining CBCP, no, dito karon mga higala, no, dito sa Intramuros doon na karoy mga exhibit dito alang kang Pope Leo XIV. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon. Bino, padayon kita sa ato ang catechism, no, katong balik-balikan tong ato ang mga topic ni atong nakalabay mga adlaw higala, no. Balik-balikan nato ning gitawag og iconography, no, iconography. Usa ganito ning iconography, no. Kining iconography is a branch of art history that studies the identification, description, and interpretation of the content of images, the subjects depicted, the particular compositions and detail used to do so, and other elements that are distinct from artistic style. No, kining iconography mga higala, mao kini ang matud pa sangak so sa kining art history kasaysayan sa mga images. Manang importante kaayo nga ang mga laing relihiyon makakat-o ni ini, no, kay usahay mga higala dili manggod nila duna ba dili pag-unsa atong mga igsuon nga mga laing relihiyon. Usara gyud ilang pananaw kung makakita sila og Catholic iconography, no, kana bitaw mga icons, mga Catholic icons ba. Ang ilaha Dios sa gyud automatic gyud, no, ila dayong tawgon ang ato ang mga estatwa og Dios. Di na gani nila tan-awon, dili na gani nila i-interpret ang content of images, the subjects depicted, and the particular compositions and details. No, sa ato pa medyo dunay gamay usbonon ang mga laing relihiyon mahigala, no, nining pahina sa iconography, no. Kinahanglan gyud nga dili po tanto silang sirado ba, because matud pa a picture tells paints 1,000 words. Dili lang kay ang usa ka imahe Dios gyud na automatic, idol gyud na siya, dili, no. Especially ang ato ang Catholic icons, kini bitang mga estatwa, mga dibulto, dagan panguban, no, because in Catholicism icons are religious images, typically paintings that serves as visual aids for prayer, meditation, and contemplation. They are not simply decorative objects but are considered soul windows or portals into the spiritual realm, connecting the viewer with the divine figures they represent. Icons are a way to honor and venerate Jesus, Mary, the saints and angels, and to deepen one's relationship with God. No, sa ato pa, ato lang hangyo sa mga kuan ba, mga laing pagtulunan nga, medyo mugamit-gamit po na bitag iconography. Kung makakita kita og mga Catholic icons, kay ang ato bang mga kahiubos po din nila, nga mura bang automatic yun, basta makakita gani sila og mga Catholic icons, automatic yun, idols yun na siya. When in fact, sa Catholicism, icons are religious images typically painted that serve as visual aids for prayer, meditation, and contemplation. No, sa ato pa, dili yun nato dayon hukman, no, kay visual aids ra gud na. Dili gud mismo nga ang atong mga Catholic icons are worshipped as idols. No, dili. They are only visual aids for prayer, meditation, and contemplation. They are soul windows or portals into the spiritual realm. Sa ito, pamura ba o pamaagi ra, aron nga makatidlong pagyud kita
sa ato ang espirituhanong pagtuo. Unya, connecting the viewer with the divine figures. Ito pa ang kining mga estatwa nato sa Katoliko, mukunek ka na kanato gikan sa divine viewer with the divine figures they represent. Sa ito pa, kining estatwa pananglitan ni San Isidro, muna siya mukunek kanato, no? Kang San Isidro yun mismo, no? Mura bag ug sa in English pa na spirit, connecting the viewer with the divine figures, pananglitan sa atuang kanang kanabitang atuang sakrit kanang atuang sa ngalan aning kini bang sa ngalan aning mga higala, kini mga estatwa ba o pananglitan, no? Kining crucifix, no? Crucifix mo kini siya ang mukunik kanato ngadto kang Christ mismo. In other words, sa ato ang Catholicism, kining religious images are considered soul windows or portals into the spiritual realm. Sa ito pa, religious windows, meaning muna siya mudala ka nato ngadto sa mismo nga ang nagrepresentahan, no? Icons are a way to honor and venerate Jesus, and to deepen our relationship with God. Ug makapalig-on kanato sa ito pa, dili di ay angay nato nga gitawag nato sawayon ang mga Katoliko tungod kay visual aids na di ay ang mga estatwa, and they can connect us to the divine figures they represent. No, klaro? So, ingon na niya. No? So, muna nga, there was one time lagi na luoy in town ko sa imahe ni San Vicente. Nga doon natin debate, no, si Father Darwin. Yan din nagdebate itong kisa itong pastora nga giwarawara niya ng estatwa sa kwan. May gana in town kaya wala ipuspos, no? Kasi ako nang ginaingon, they are visual aids and they can deepen one's relationship with God ug ingo man usab makakonek ka nato sa original figures represented by it. No, klaro ba? So muna nga usahay ba murag maguul pud ta ba? No, kay kun atong basahon, dili ang tanan nga mga religious figure, no, nya ingon ginang gitawag wala tay religious figure o estatwa nga gisimba nato as Dios. For example, no, katong sa Ark of the Covenant. Kung imong tanawon sa Ark of the Covenant, ang Ark of the Covenant naagi dito kuan ba kanang arka sa kasabutan, naay mismo naay imahe o estatwa sa mga kerubin. Pero wala ato gidili kay ganaman mismo ang Ginoo mao'y nagpahimo niadto kay na kuan man to siya. It serve as a symbolic guardians of God's presence and the divine law of the divine law. Sa to pa katong sa kerubin, no, nagmaukat to siya, gibutang to dito, dili aron simbahon isip idol or Dios, kung dili, gibutang to dito sa mismong arka sa kasabutan, timailhan nga maukat to sila ang nagmatud pa, nagguardya, no, guardians of God's presence. Ngunyan, no? So sa ato lang usabton ba muna nga kita murag mahiubos pud tagamay atong mga relihiyon natong mga igsuon mga Kristiyanos gihapon kay wala sila sense of iconography. Mugina, no? No sense of iconography. No, dili sila sirado kang ilang pananaw sa mga Dios. Kanya dili na kinahanglang magdebate ta na. No, kay kanang iconography magina siya na magdebate ta kung sa meaning sa iconography. Dili na siya mao, no? So man nga hangyo ra nato sa ato mga igsuon nga mga laing pagtulunan nga please use the science of iconography before judging us. Tuniis ninyo ginagmay kining iconography. Dili ko gusto makig-away sa mga laing relihiyon kay parehas gina nato nga kanang gitawag nato og Kristiyanos, pero mohangyo ra ta. No, mohangyo ra ta nga dili pud ta kayo sirado ang ilang panguna-una kabahin sa atong pagtulunan. Okay? Hala, no, padayon ta rita sa lain nga mga pagtulunan mga higalaw sa orasan. Okay, no? Doon na tay laing topic diri mga higala, no? Sorry kita, no, dyan ta mga higala, no?
unsa man ang tulo, unsa man ang tawag sa usa ka Katoliko. Number one is to know our faith. Number one, no? Ato ka na sa CCC, number 428 to 429, ito ng CCC, Catechism of the Catholic Church. Knowing our faith. No? Sa ato pa kinahanglan nga, maningkamot kitang makasabot kita kung unsa kining atong pagtulunan. No? Knowing, so ato ka nang madungog ang mga pagtulunan sa mga homilya, katekismo. No? Unya, maminaw kita sa mga lay preachers. No? Unya, retreats and recollections. So, di maminaw ta sa EWTN. Yeah, number two, we should live our Catholic faith. No? Not something to be ashamed of, not something to be hide in the closet and public thing. No? Kung sa Hebreo, Kapitulo 11, versikulo 6, walay makapahimod sa Diyos kung walay pagtuo. Kaya ang matuod nga Diyos, kinahanglan gyud mutuo nga adunay Diyos o gantihan niya o nangita kaniya. And number 3, spread the Catholic faith. CCC number 1303. Spread and defend. Ya, dapat mahigala, no? Spread and defend the Catholic faith, no? So not only the task of bishops and priests, no? Sumuna nga sa Matthew 28 chapter 19 verses 19 to 20 na kanayon kini. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. No, sa ato sa ganito mahigala, no? Number one is know our faith. Number two, live our Catholic faith. And number three, spread the Catholic faith. Okay, no? Bino, din nila lang una kita kuto. So, adlaw karon nga Martes, ha? Pizza, uno na gyud sa bulan sa Hulyo. Daghang salamat o mayong mudto, Pilipinas.